Mga igsoon, kumusta man ang atong ang pagtabang sa mga nanginahanglan? Kini kabahin sa atong buluhaton, dili lamang panahon sa Kwaresma, kundi pagbuhat kung diha sa atong pagtabang sa mga kaigsoonan natong anaa sa kalisod. Sa kanon nato nga atong nakuptan karon, dili unta na ang kunon lamang nga ato ni kining hinaguan, ato lamang kini uga dili nato ipaambit sa uban. Atong hinumduman nga kita usab nakadawat sa grasya sa Dios unsa man ang atong nadawat ato sa mga nanginhanglan. Mga igsoon, ana ang realidad sa kamatayon? Ana usab ang realidad sa paghukom? Ana ang realidad sa langit ug sa impyerno? Ana ang realidad ninha sa atong mga binuhatan nini nga kalibutana ug usab pagahukman sa umaabot? Mao kini ang atong nadungog dinha sa sambingay sa kinabuhi ni Lazaro ug usab ngadto sa usa ka dato. Kung atong tanahon ang dato, wala magsulti ug daotan kang Lazaro, wala niya biay-biaya unsa may iyang sala nga nahimo nga si Lazaro nagantos sa kagutom. Nga bisan gani diya sa sobra nga pagkaon dinha kaniya, wala na lamang siya makatunol bisan og pipila o bisan magamay. Si Lazaro nagahulat lang taon kung adunay mumho nga matagak dinha sa lamesa. Ang pagtabang sa uban, ang kalisod sa uban, kini ang gihatag kanato nga oportunidad aron kita magpaambit sa atong mga grasya. Ang kanunay nato nga madungog o bation, panahon nga adunay mga tao nga muduol ka nato, tanaw nato ang iyang nga nganong dili ka makahimo sa pagtrabaho o kaha musulti pata o mga masakit nga pulong ngadto sa atong isig ka tao. Kana wala gani gibuhat sa maong nga dato, apan tungod sa iyang wala pagkakita sa sitwasyon sa kinabuhi ni Lazaro, siya nakasala unsa pagkahatod mutabang niadtong mga nanginhanglan. Mga igsoon, usab sa mga ebanghelyo ang atong Ginoo nagpahinumdom nga kinsa katong mutabang ngadto sa pinakaubos nato nga mga kaigsoonan, kini nagpahinumdom ka nato nga si Jesus mao'y atong gitabangan. Katong kinsa katong gigutom, kinsa katong giuhaw, kinsa katoy walang walay bisti, kinsa katoy nga walay panimalay o masakiton o katong mga nabilanggo, kung kita nagpakita og kaluoy ngadto kanila, kini gibuhat nga nato ngadto sa atong Ginoo. Ug kung wala nan kita, dili usab ang ayan diha sa kaluoy ugugma sa atong Ginoo. Kung tana kining sambingay karon nga atong nadungog, magpahinumdom ka nato kung unsa ka klase nga kinabuhi ang atong gipangandoy. Ang kinabuhi ba padulong ngadto sa langit o ang kinabuhi ngadto sa impyerno? Musta man ang atong kinabuhi, ang atong relasyon ngadto sa atong isig katao? Ilamin na ni atong mga nanginahanglan. Usahay, dili nato makita ang kalisod dinha sa uban. Lisod kaayo ang pagpaambit bisan mga ginagmay lamang nga pamaagi uban. Usahay, magduda kita kung tinud-anay ba o basin o kita giatikan diha sa atong isig kataw. Apan kung ang atong itensyon mao ang pagtabang, sagdi na lamang kung ang iyang pagbuhat, pamakakba,
o tinud-anay. Kay wala man kita masaya din ha sa itong mga kaigsunan, anaunta na kanila ang kananga tinud-anay ng pagpangayo o panabang. Ang atunta na nga kanunay nga pagsimba, pagampo, pagpangayo sa kaluoy, sa Ginoo, iyang gugma, maunta na kini ang makapabuka sa atong tagsa-tagsa ka mga mata, aron makita nato ang sitwasyon sa atong mga kaigsunan, aron kita sa mga ginagmay, apan kinasing-kasing nga pagtabang sa mga inahanglan, ato kini nga buhaton. Sa kanunay, ang realidad sa atong kinabuhi, adun agyoy utlanan. Kita dili gayod dinhi magdugay nining kalibutan na gihatagan lamang kitag pipila ka mga katuigan sa atong Ginoo. Unahi nga atong gipuy-an nga gihatag sa atong Ginoo, giunsa man nato kini paggamit. Ang kuan pagyod, ang hagit pagyod kay kanunay kita nga nakadungog sa ebanghelyo, sa iyang mensahe, kung unsaon nato dapat paggamit sa atong kinabuhi. Kanunay natong nadungog kung unsaon nato nga kita maka ambit sa kinabuhing walay katapusan. Kanunay siyang nagpahinumdum kung unsay angayan natong buhaton mintras ani apa kita nining kalibutana. Kaya sayod usap kita nga ang kamatayon, wala gyud ta masayod kung kanus-a kini mahitabo. Atong nadungog din ha sa katapusang bahin sa maong basahon, mingon ang Ginoo, ako ang Ginoo nagsusi sa unahuna o nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan o sa iyang pagkinabuhi. Mga igsoon, ang atong pagtuo kita nakadungog sa Ebanghelyo, sa mensahe sa Diyos, kung dili nato ubanan o buhat, patay kini nga klase nga pagtuo. Mao ka na nga gidasig kita diha sa pagpamalandong usab ubanan unta na nato sa buhat, ilabi na gayon nining panahon sa Kwaresma.